Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Magkining sa kalalaki nga taga General Santos City ang atong tatampo nagdasangan nga Joseph. Recorded by X Thunder Gaming. Hala, niyatag siya og sing-sing si girl. Oy, pagana na yung TV, be? Nahibaw mong naibata nga nagtanaw din oh. Ma, ganan na din na. Basta ganan ka si girl kay matag kag sing-sing. Oh, ha? Ikaw, gidnak. Bata pa ka. Dili pa ka makasabot, anak. Kalimti na to, okay? Ang bata, angay anak nila mag-study ra gid na o mag-play ra gyud. Ma, Hey, bebe. Kuha atong bag nimo og atong tan-awon kun wa ba kay assignment nga gihatag si teacher nimo. hala si Mayan. Ibu ka ni Marian, no? Ibu siya ni Marian. Ay, kung sobrang uy. Ito kan lagi, ibu ka ni Marian, no? Mo din na sige kagtanaw. Gwapa man gud si Mayan. Unsay imo dodong? Tagpilan sing-sing ti. Tag-utso. Kinilamping kakati. Yatag ko ning Mayan. Ha? Ako na ni? Oh, Anong imo makong gihatagan, ani? kanan man ko nimo. Ha? Dawatan na lang gud. Ako mayan ang gipalit para nimo. Okay, thank you. Akong iuli nimo. Ha? Ano man? Ingon man ako, mami. Dili ko na kumadawat og bisan unsa nga imong ihatag nako kay badaw. Bata pa ko no ta. Mayan. Ingon sad akong mami, dili ko na kapaduolon nako. Ha? Di ka na si Mayan ako, ma. Nak, baby pa man gud mo. 5 years old pa ko ka. Di ba naingon man ko nimo nga bawal pa na ninyo kay mga bata pa mo? Tingali kung managko na mo. Wata kay baw. Basin og si Lord may mangitag paagi para makakita mo balik. Ma. Kinsabay magtuunak no nga. Sa edad nga 25 anyos, naa na kay motoshop din sa tong dapit. Lagi ma. Bisan ako ma, wasa ko magdahong nga makatukod day ko ingon ining negosyo karon. Kana tungod kay kugihan ka, anak. Nahibaw kag unsa nalay kuwang nimo? Unsa man ma? Asawa na lang. Nanasad. Ikaw gid ma. Kay tinuod bitaw. Kaya naman gid kaayo nimo kay makabuhi naman kag pamilya. Mas maayo gani unta nga naa na kay anak sa imong pangidaron karon. Aron puhon kun mudako ng imong anak aw mura ra mo barkada. Muabot ra na ma.
Excuse me. Pwede ko magpa-assist ako sa kinan? Marian? Recorded by X Thunder Gaming. Nakaila ka na ako? Nalimot na ka na ko, ha? Ako bitaw ni, si Joseph. Katabang ihatag ni mong sing-sing pag kinder 2 na to. Pero imong giuli kay kasabaan kasi mong mami. Ay, hala! Ikaw, Danny? Uy, kumusta? I'm happy to see you. Ingon man sa ko, ha? Ay, excuse ako sa tabagon. Hello, love? Oh, yes. Ako nag-text ni mo ang pangan sa motoshop. Ibili na lang sa tingali ko ning akong sakyanan din ni. Wa mo andar og kalit, good. Okay, sige. Nanti siya yun. Maghuwat lang ko ni mo din eh. Bye. I love you. Joseph. Mayon to magkita ni mo problema ning akong sakyanan. Uy, dako na ba kay kong nagasto ani pero magbalik-balik gud iyang sakit. Pila na ka, mekaniko ang nitan-aw ani, pero wag gihapon masulbad. Tingali magpailis na bago. No matter how I want to, pero mamugo ni first car nga gihatag sa akong late mom. Oh, hala. Ay, sorry ha. Wag ko may baw nga, wala day mong mami. It's okay. Sige. Let's see kung kaya ba ni. Pero, I cannot sure ha nga, madali ni, since ningon man ka nga, pila na day ka mekaniko ang mitanaw ni. Asa man napita yung sakinan? Naa dito. Dali. Unya, kumusta man? Ha? Kumusta ma ba? Kamong Marian ba? Ha? O, man na. Nag-stress-story lang. Gamay. Nagkinamustahan lang. Ma. Ayaw ko tanawag ingon anak, ma. Friends for me. Usa pa, naam siya uyab. Uy, mao ba? Uyab pa man kaha. Amot lang, di so ko sure. Basta kay ba kung committed siya sa relasyon. Kay, makadungog mo ko ka ng niyasi katawag. Mao ba? Ano gun, no? Gwapa ra bagyud bataa. Wa gyud mausab. Ma. Murag, di ba gini good condition imong sakinan mo yan? Mao ba? Sige. Mag-taxi na lang ko. Oh, ha? Di ka kuwaon sa mong husband din eh. Husband ba, uy? Uyab ba to na ako, no? Pero karon ex na. What? Nga naman nagbuwag mo? Last week lang. Oh. Mao day nga wala ko makabantay nga na imukuha ni mo din he. Gusto ka ihatod ka? Ha? Ay, ayaw na lang, uy. Okay na. Sige na. I insist. Thank you, ha, Joseph. So kind of you. You're welcome. Mariam, Ngano? pwede ko maya si mo number? Yeah, sure. Nganong dili man? Thank you ha nga di gud ka mo balibad every time nga mang-invite ko nimo. Og thank you, sad nga, permi ko nimong invite on. Pero, Joseph, can I ask? Yeah, sure. Asa man na? Diba, you always invite me to eat out or sometimes maki-road trip ka. Pero until now, wa pagyapon ka musulti na ako sa mong intention aning tanan. On why you keep on doing all of these stuffs? Honestly, I really like you, Marian. Amot ba? Nemo rin ko naka-feel o ingon ani.
Bisan pa man sa mga tuig nga wata makakita, human na itong kinder to ta, kay libahin mo kaglaing eskwelahan. May akong pagtuo nga nawa na akong feelings ni mo, o nagtuupod ko nga happy crush lang ti ka. But sa diyang nakita ti balik, karon nga dagko na ta, mura kog... mura kog nibalik pagkabata. Mao ba? I hope you feel the same way too. Well, dugay na. Actually, sa dihang bago lang ko na daga. Gisearch man ti ka sa Facebook, but dili ka ingon anak updated good. So, I assumed nga dili ka gyud hilig og social media. Aw, lagi. Bisa ka kanta doon, di mo ko hilig po. I know. So, hantagan ko di mo chance. Aron manguyab ni mo. Kung manguyab ka ron, oy siguro nga sugton ra sa dayon ti ka. Tinoon? So, kita na? Nga no, nanguyab na day ka? Ay, ay sorry. Joke ra, uy. You don't need to be formal. Your actions and effort speaks louder than your words. Thank you, Marian. I love you. I love you too, Joseph. Makaingon yun ko nga kami gyud ni Marian ang gitagana sa usag-usa sa Ginoo. Wa ko magdahom nga ang crush nako pag kindergarten, karon ako nang wife. O karon naa nami tulo ka anak. O pore buyag, happy kay mi sa mong life as married couple. Di na nagkutop. Dagang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan kaagi ni Joseph nga taga General Santos City uban sa awit ngayang ipangayo awit nga nagkalahan Got to Believe in Magic. Ang mga kaagi gibata ano doon sa radyo ni Jelly Haka, lubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kitapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi, kinaglibot sa sakawit. Iris lang lining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, nagang salamat sa inyong pagpamina.